Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, aron kita maandam sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway patlimod, isugilon ko. Sayod ka man, kinialaw, misapit lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung gipaabot, ipakana ug mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw. Ug dada kami nga nasa dalan sa kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Joel. Kamong mga pari nga nag-alaga diha sa halaran sa Ginoo, pagbisti kamog sako ug paghilak kamo, pangadto kamo sa templo ug pagbangutan didto sa tibuok gabi. Hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo, magdala kini kalaglagan gikan sa labi gamhanan. Pagka makalilisang sa maong adlaw, patinguga ang trompeta, ipalanog ang pasidaan didto sa Siyon ang balaang bungtod sa Dios. Pangurog kamong katawhan sa Huda, kay hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo. Usa kini kangitngit ug dulom nga adlaw. Gitaptapan sa mga panganod ug niog kaayo. Ug sama sa kangitngit nga mulukop sa kabukiran, muhugpa ang bagang panon sa dulon, nga walay paingon sukad masukad, ni may sama niini sa umaabot nga mga adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibukong kasing-kasing. Isaysay ko ang tanan mong katingalahan, mga buhat. Maglipay ako ug magsadya diha kanimo.
awiton ko ang kadaykanan sa imong ngalan, ulabing halangdo. Ang Ginoong maghukom nga mataron sa kalibutan. Gibadlong mo ang kanasuran, ug gilaglag ang dautan. Gipapas mo ang ilang mga ngalan, hangtod sa kahangturan. Ang mga nasud na unod sa gahom, nga ilang gihimo. Salita nga ilang giladlad, nabitik ang ilang mga tiing. Ang Ginoong maghukom nga mataron sa kalibutan. Apan ang Ginoo nagalingkod sa iyang trono, hangtod sa kahangturan. Gipabarog niya ang iyang trono, aron maghukom. Gihukman niya nga matarong ang kalibutan. Gimanduan niyang kanasuran, uban sa kaangayan. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Manindog palihog. Ang Ginoo mana kaninyo. Malausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Pipila sa mga katawhan miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga muhimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad ug dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nagunay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa yawa, tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod ang papahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios, naghingilin ako sa mga yawa, ug kini mao'y nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Unang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang.
Apan kung may labi pang kusgan nga musulong ug mubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayod kanako. Ang dili mutabang kanako, pagtigom nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakaplag niini, magkanayon siya. Mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makakaplag sa balay nga malinis ug maayo ng pagkahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya, ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Adunay ipaambit nga kasinatian ang usa ka pari. Ningon siya iyang nasinati didto sa Mindanao. Usa kuno kahigayon ni ana, naglakaw siya. Unya iyang naagian ang mga bata nga nagdula. Julin mantingali to o lastiko batong gidula sa mga bata. Unya na ang usa niini nag-ihap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Iya kunong mihunong siya ug iyang giingnan ang bata, dong dili na 6 na 6. Itanaw kaniya ang bata ug niingon kaniya, hala bastos. Siya nay nabastos hinuon na nagtudlo sa sakto na pag-pronounce. Masabot lang kadto kay mga bata man. Apan maok usab kini ang nahitabo sa mga katawhan kinsa nakasaksi nga gipapahawa ni Kristo ang yawa sa lawas sa tao. Ug ang ilahang pagpadayag, mingon sila tungod sa gahom ni Beelzebul. Si Beelzebul ngalan ni nga gihatag sa dako-dako sa mga yawa. Apan giunsa man pagdala ni Kristo, ang maong sayop, ang maong pagtumo-tumo, ug maong dautan nga paghukom kaniya, iya silang gipadaygan. Unsa o kinsa nagagikan ang iyang gahom. Ang gahom ni Kristo, gahom sa Dios. Ang Espiritu ni Kristo, Espiritu sa Dios. Kung atong tanawon ang atong kaugalingon usab mga igsuon, ato bayang nadawat ang Espiritu sa Dios diha sa sakramento sa bunyag. Mao nga tawgon kita nga Kristiyano. Ang gahom sa Espiritu anaa kanato. Apan importante kaayo nga ilhon nato ang Espiritu sa Dios nga anaa kanato. Ilhon nato
ang presensya sa Dios sa tagsa-tagsa kanato. Ug kun dili na gani kita muila sa Espiritu sa Dios, nan samara nga atong giablihan ng atong kaugalingon alang sa Espiritu sa dautan. Dili gayud makahimo pagsulod ang daotang Espiritu nga rikanato kun atong ilhon, kun atong sangpiton kanunay ang Espiritu sa Dios nga anaa kanato. Sa atong pagpuyo nga Kristohanon, dili gayud mahimo nga maghari ang Espiritu sa dautan nga rikanato. Apan, kung ang atong kinabuhi, sukwahi sa pagtulunan ni Kristo, kung ang atong kinabuhi nga nagpahilayo sa Dios, naglunang sa sala, nan sayon ra kaayo ang pagsulod sa Espiritu sa dautan nga rikanato. Adunay libro nga ang title, People of the Lie. Ug ingon didto nga adunay mga tao nga nagpuyo sa bakak nga alang kanila matuod na ang ilang bakak. Mga igsoon, nining atong panahon karon, ang atong nasod giuyog nining maong kamatuoran ang korupsyon. Giila nato nga usa kini kabuhat nga dautan ug nga ang mubuhat niini nagpadayag nga ang daotang Espiritu maoy naghari kaniya. Kay daghan kaayo sa mga kaigsunan nga tungod sa dakong gibuhat nga korupsyon, daghan in town kaayong makaluluoy. Angayan untang tabangan, apan gitabangan hinuon og duot. Niadtong mga mibuhat sa mga korupsyon. Ang sistema diin nagpadayag sa kadautan, pagpadayag sa pagpangawkaw sa butang, sa bahandi, sa nasod, timailhan nga ang kamot sa dautang Espiritu, ang gahom sa dautang Espiritu, mauna ang nihimo niini. Niini karong atong giatubang nga krisis sa atong nasod. Gitawag kita sa tagsa-tagsa kanato sa pagsangpit sa Espiritu sa Dios nga anaa kanato. Ang Espiritu sa Dios nga andam mudawat kanato, mupasaylo kanato. Kay kung dili kita muila sa Espiritu sa Dios, nan aduna pay dakong kadaot nga mahitabo o himuon, dili lamang sa atong mga kadagkuan, kundili bisan pa ang mga musunod niining. Mga igsoon, mahimo nga blessing in disguise kini alang kanatong tanan. Ang atong ibanghilyo nagpahimangno kanato nga ang daotang Espiritu nga mugawas sa tao nga daotan, mubalik kadto siya ug nga magdala pa og mas daghan pa nga daotang Espiritu nga maunay maghari sa kinabuhi sa tao. Dili kita buot nga mahitabo kanato, mga igsoon. Busa atong sangpiton
ang Espiritu sa Dios. Atong pangayoon ang tabang sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu sa Dios mao lamang ang makabuntog sa Espiritu sa dautan. Dili gayud kita sa atong tawhanon nga katakos, sa atong tawhanon nga kusog ug gahom, dili makabuntog sa gahom sa dautan. Sangpit sa Dios. Ilha ang Dios, ilha ang Espiritu sa Dios nga anaa sa tagsa-tagsa kanato. Sa ingon lamang niini atong masiguro ang kalambuan sa atong kinabuhi o ang matuod nga kalambuan sa atong nasod. Hagit kini kanatong tanan, dili lamang diha sa ato ang pagkondem sa mga nakabuhat niini, kundili usab aron pagpahimangno kanato nga ang ilang gihimo nga korupsyon mahimo usab natong babuhat kun ang Espiritu sa dautan maunay maghari kanato. Mga igsoon, atong pagampo nga makalingkawas kita niining problema. O gani nagatubang ang nasod sa problema sa korupsyon, giuyog usab kita sa makusog nga linog. Dili pa lang dugay ang nahitabo. Ang epicenter sa Cebu, ang Bugo City, karon na pong adlaw, kusog pa sa maong linog sa Bugo. Dito sa Davao Oriental, 7.5 or 6 mantingali kadto. Ang diri sa Bugo o sa far north is 6.9. Dito kay 7 point something, mas kusog pa. Atong pagampo nga ang Dios sa gahom sa Dios mapugnan kining ang atong gikahadlukan, ang pinakadako unya nga giingon kun mahitabo kini adto dapit sa Luzon, sa Metro Manila, mas grabe kuno ang mga ang gikusgon ug tungod niini daghan usab kayong mga igsuon nga mga mata, atong mga igsuon nga mga matay. Pagampo, sangpit sa Dios nga dili unta kini mahitabo pa. Nagtanaw ko sa mga nabiktima sa dihang milinog maayo, nakapanguros gayod, nagampo ang mga tao. Usahay makaingon ko nga aduna say kaayo nga gamay nga mahitabo, makakaton ang tao sa pagsangpit sa Dios diha sa kalisdanan. Apan sa kaharuhay na gani sa kinabuhi, dili na muila sa Dios. Mga igsoon, atong iampo ang mga kaigsuonan nga nabiktima sa makusog nga linog. Ilabi na ang atong mga igsuon karon didto sa Davao Oriental. Ang Dios atong giila nga gamhanan, ang Dios atong giila nga maluluyon. Amen. Nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy
o kabag-uhan. O Ginoong Dios, among magbalantay dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw nining walog sa kangit-ngit. Midangok kami kanimo karon, nagpaubos ug nahugno samag nahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungawm. Mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga maling kawas. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo sama sa giampo ni Propeta Barok. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami. Wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat og mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inostisya diha sa pagpakahilom og pagpangisayon. Pasaylua kami o Ginoo sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mudumala sa among katilingban. Kaluyi kami o Dios, sumala sa imong mahalaong tayong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus o pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimao-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dynastia nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis apan nabalhog sa kapobrehon pinagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahimbos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug motalingkod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, gingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma, sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami. Apan dili gayud kami kawad-an og paglaom, kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nga ni kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon,
ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon. Diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan o kamapuanguron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, bag-uha kami. Pinaagi sa pangaliya ni Maria, mahal nga Berhen sa Santo Rosario. Among gisalig ang among pinalangga nga nasud, nganha sa imong mga kamot. Amen. Amen. Palihog manglingkod. Mga igsoon, magampo kita karon aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya nga santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Jesucristo, nga ihalad sa iyang handumanan, ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw simong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puro ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gyud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipanalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi,
Tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini. Og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabalay, si Kristo mabalikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Alam mo nga naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, Moabot ka na mo ang imong inalian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami
sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian nga humog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sa unay. Peace be. Kordero sa Diyos, nangangamatan sa sala, sa Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, O Dios nga gamhanan, ang Eukaristiya nga mong gipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi, ang gugma ni Kristo nga mong gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nga naha kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ngadto sa inyong mga panimalay, ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo.